tribo Madagway Masulom, higaunon na tribo ta Misamis Oriental, Madagway Masulom. Out po nako nga akong idolize sa tribo higaunon sa Misamis Oriental. Walay laing si Sir Landy nga mandahinog. Sir, Madagway Masulom sir, dinhi kay Sabangan Takimadas. Aing kay tain sir, kuan kay dumakay ko Tembon Surot. Founder mandahinog sir, Madagway Masulom. Idol sir. Shout out nako ang barangay captain namo sa barangay Kamagong Nasipit. Walay lain nga kinakusgan o supportive si barangay Captain Rodolfo Bulasa. Kap, maimbuntag. Shout out po nako si Apo Argador, Mandahinog Binungkasan. Ako usab nga shout out ang among municipal tribal chieftain sa Nasipit. Walay lain si Amba Ruben Binungkasan Mandahinog. Yo. Shout out po nako si Apo Bagsulid Mandahinog Binungkasan. Shout out nako si barangay IPMR sa Kamagong, si Agaw Janel Mandahinog. Yo. Shout out po nako si Apo Dibaloy Mandahinog Binungkasan. Ako usab nga shout out si amo nga barangay Sityo Dato. Walay lain si Dato Jimbo Mansaginda. That's Madagway Masulog. Shout out po nako si board member Dato Salagaan Alan Mandukita sa Misamis Oriental. Shout out po nako ang akong uyuan sa Barangay Hindangon, Rico Matibay. Yo, Madagway Masulom. Shout out nako si ang gwapo nga igagaw si Dawa Mandahinog Basisihan. Din sa tanan ako igagaw sa tagatama Madagway Masulom. Tanan mga kaigagawan namo, Binungkasan pamili, Mandahinog pamili, Manggumihay pamili, Manggumalas pamili, Mansartihan pamili, Ambungan pamili, Iludar pamili, Pulinar pamili, Basisihan pamili, Manggumihay pamili, Mansaginda pamili, ug tanan mga katribo nga wala ko malitok, ug kang Sulhayan pamili, ug sa mga Ampyawan pamili. Tanan nga wala na ako malitok. Pasensya na mo kay daghang kayo. Napay sunod ani. Shout out nako ang usa ka inila usab nga katribo namo diha sa Esperanza Agusan Sur. Ngadto kang Dato Nilo Mampatilan, Dato Madagway Masulom imo diyan. Shout out po nako ang pinakainila pud sa Bukidnon sa Impasugong. Walay laing si Dato IPMR Bini Kumatang sa Impasugong. Dato Madagway Masulom. Shout out po nako ang akong nahimong inahan sa kanang iskalar sa una, si Ati Inday Rose Mandahinog Abutan. Te Madagway Masulom te. Din si Sir Rapod. Ako po shout out ang ako nga binangga kayo na ako ni nga uyuan ya sa Barangay Kalipay, Ngog City. Ako nguyuan nga si Yoyo Dato Manlindahay Mandahinog. Yo, Madagway Masulom diyan imo yo. O ingon na usab sa akong igagaw, Manoy. Nga kinakusgan usab, nakita na ba media sa Kamanikan. Noy, Manoy Junjun Mandahinog, si Manoy Bubong Mandahinog. O ingon na usab ito kang Manoy Moraes nga Mandahinog. Noy, o kang Agaw Ben Birds, Madagway Masulom. Taini kay ta Sabangan Takimadas. O kana lang akong ika-shout out o Madagway Masulom alan mga katribo ko diha nga mga higaunon. Madagway Masulom sa katribo day higaonon. Mabuhay su tribo higaunon.